Genesis, chapter 13. Ang pagbulag ni Abraham ug ni Lot. Isa, ug si Abram mitungas gikan sa Ehipto padulong sa habagitan, siya ug ang iyang asawa, ug ang tanan nga iya, ug uban kanya si Lot. Dalawa, ug si Abram dato kaayo sa kahayupan, sa salapi ug sa bulawan. Tatlo, ug siya mipidayon gikan sa habagitan hangtod sa Bethel, hangtod sa dapit nga una nga nahamutangan sa iyang balong-balong, sa taliwala sa Bethel ug Hai. Apat, hangtod sa dapit sa halaran nga unang gibuhat niya didto, ug didto si Abram nang aliya sa ngalan ni Jehovah. 5, ug ingon Uzab si Lot, nga nagalakat uban kang Abram, may mga panon sa kernero ug panon sa baka, ug mga balong-balong. 6, ug ang yuta wala makapagaw kanila, aron nga magapuyo sila nga magakatipon, kay ang ilang mga baandi dagan, ug dili maimo nga sila magpuyo nga magatipon. 7, ug dayhay pagkabingkil sa mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug sa mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. Ug ang Canaanhan ug ang Pershanan na nagpuyo na idtong yuta. 8, ug si Abram mingon kang Lot, hinaut-an ka nga walay pagkabingkil kan imo ug kanako, sa akong magbalantay ug sa imo, kay magsun kita. 9, dili baa naman ang tibok nga ayuta sa atubangan mo? Ginapakiluoy ko kan imo, nga bumulag ka kanako. Kung umadto ka sa wala, ako modto sa tu, kung ikaw sa tu, ako modto sa wala. 10, ug gihayat ni Lot ang iyang mga mata, ug nakita niya ang tanan nga kapatagan sa Jordan, nga kinigibahan pag-ayo sa tubig, sa wala pa malaglag ni Jehovah ang Sodoma ug Gomora sama sa tan-aman ni Jehovah, sama sa yuta sa Ehipto, kung ikaw modto paingon sa Zor. 11, anya gipili ni Lot alang kanya ang tibok nga kapatagan sa Jordan, ug mipadulong si Lot sa silangan. Ug na nagbulag sila ang USA ug USA. 12, si Abram mipuyo sa yuta sa Canaan, ug si Lot mipuyo sa mga lungsod sa kapatagan, ug gibalhan niya ang iyang balong-balong hangtod sa Sodoma. 13, karon ang mga tao sa Sodoma mga dautan ug hilabihan gayud pagka makasasala batok kang Jehovah. 14, ug si Jehovah nag-inggan kang Abram, sa human na si Lot makabulag kanya, iyahat karon ang imong mga mata, ug tumano kasukad sa dapit nga imong hingmutangan ngadto sa amihanan, ug ngadto sa habagitan ug ngadto sa silangan ug ngadto sa kasadpan. 15, kay ang tanan nga ayuta nga imong giteno, igahatag ko kan imo ug sa imong kaliwatan ngadto sa walay katapusan. 16, ug pagabuhaten ko ang imong kaliwatan nga enggon sa abag sa yuta, nga kung adyunay tawo nga arang makaisip sa abag sa yuta, ang imong kaliwatan Uzab arang maisip. 17, tumindog ka, bakta sa ang yuta sa iyang giteson ug sa iyang kalapdon, kay igahatag ko kini kan imo. 18, ug gibalhan ni Abram ang iyang balong-balong, ug maedto ug gipahamutang kini sa kakahoyan sa Mamre, nga atua sa Hebron, ug nagtukod siya didto ug USA kahalaran alang kang Jehovah.